Kaniadto sa nag-eskwela pa ko sa law school, daghan kayo ang akong mga kaila nga magpatambag kanako sa ilang mga personal nga mga problema. Kung sa mga nakadungog sa akong pagtambag kanila, pinahiluna gid kuno kaayo ang akong pagtambag kanila sa ilang mga problema. Ug na-appreciate nilang maayo ang akong pagtambag o paagi sa pagtambag. Pero sa akong giantos karon nga kasakit ug kagul-anan, dili gid nako kayang tambagan ang akong kaugalingon. Ingon ana gid ay na. Sama na sa usa ka abogado nga ang mga abogado kung duna sila'y kaso, mangayo gid na sila og opinyon sa laing abogado, muduol sila laing abogado aron tambagan usab sila kung unsay angay nilang buhaton sa ilang kaso. Ang sa kadoktor manambag o mo-check up sila sa ilang mga pasyente, pero kung sila magkasakit, mangayo usab kana sila og medical opinion sa ubang mga doktor kung unsay angay sa ilang sakit. Ang mga barbero dili gid mahitabo nga sila makatupi sa ilang kaugalingon. Ingon ana gid ay na. Kung maayo ka manambag, dili gid ay ka makatambag sa imong kaugalingon. Ingon ana ang akong na-realize.